Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ko natong tanano, kumusta? Adlaw na ay karong Domingo, no? Pizza G, sa buwan sa Mayo, tuig 2026. Naghahapon lang doon ako na-upload, no? Sahon man nga, na ay kakulian no nga dili kapugngan, maong wala na ko ma-upload, no? Gahapon, Pizza Navy, sa adlaw Sabado. Maong karon na lang ako gi-upload, no? Mga ka-listeners, no? O karon day no, ni Ade ay laing bagong sugilanon sa bagong bayani nga ang sender si Mira. Usa na siya ka OFW sa Japan. Sa dito pa siya sa Pilipinas, ang iyang nahiaguman nga wala dyan ni siya mahala sa iyang ginikanan, sa iyang mama. Pero ang iyang papa, maoray nagmahal sa iya ha. Feel niya nga gimahal siya sa iyang papa. Pero sa iyang mama, wala yun. Nya, nahibaw-an na dahil niya nga dili dahil siya tinuod nga anak. Usara siya ka ampon, sinago pa siya no. Maong nang-apply siya, maotong nang-apply siya og trabaho. Nangamo siya isip katabang. Ang nakaparat kay amo-amungan siya sa igsuon sa iyang amo nga lalaki. Maotong gitabangan siya sa iyang amo nga pa-apply yun sa gawas isip o OFW no sa Japan. Nya unsa po pagkahitabo nga pag-abot sa Japan, mas labaw pa nino dito ang iyang mapait nga kasinatian no. Nya ubano ko ninyo no mga ka-listeners no sa pagpaminaw ning maong sugilanon nga ang sender si Mira, usa ka OFW sa Japan. O sa dili pa day no, palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo kung nakay bagong i-upload no nga mga sugilanon. O karon no, di ta maglangan, sugdan na to ang sugilanon ni Mira nga dito pa siya sa Pilipinas. Ubani ko ninyo no mga ka-listeners, mga ka-followers no. Mira! Mira! Dili gid ka mo bangon, ha? Unsa man? Dili ka mo mata, ha? Nagmata naman bitaw ko. Kinahanglan pag gid kang bubuan og tubig, ha? Bangon na diha kay daghang pagtrabahoon. Oh, ma. Human ako paglimpyo sa bay. Majotin ako. Tayong pagbuminaw sa Lex Pino. Oh. Marlo, niya pa malaki ka. Wari ka mo eskwela? Di man ko piskwilahon ni mama ti. Ha? Nga naman? Ipasuri ko na niya ang iyang tinda. O niya. Naamo ko'y duty. Di man kunukan niya padyutihon. Unsa? Tinuod na, anak. Pa, dili pwede ba si matakta ko sa trabaho? Nak, tumani lang una sa mama ni Moron. Di ko gusto nga musupak niya kay mag-away na sa noon niya ami. Asol na gayo. Pa, Saging! Kamuti! saging! Kamote! Ay, mingaw man dong eh. Papagitay halin bisag usa. Malagi. Pero di minta pwede nga muli kung di niya mahurot eh. Ako nasad mo ikasabaan ni mama kung dili na mahalin. Ani na lang. Padayon og suroy. Anya ako mo duty ko. Musuway sad ko og cash advance akong amo para na ako'y madagang kwarta. Ang nagwati. Hayo ka bala ka. Ako'y bahala nimo ha. Unsa? Musi nasad ka? Oh, Sir Julius. Abi ni mo, Mira. Dako ko og pagsalig nimo kay maayo kang mo trabaho. Pero dako-dako ka na og utang din eh. Nahibaw ko, sir. Pero, promise, mabayran na gid anak ko, sir. Sa pagkakaroon, nagkinahanglan lang gyud kaayo ko og kwarta.
Please, Sir Julius. Tas-tas na yun na yung lista sa imong utang din eh. Nahibawagit ka nga ikaw ra kong kaduolan, Sir Julius. Na, hala, sige. Pabuta ko kay magkuha ko kwarta. Wa gyud halin bisag usa. Basig naglaag-laag lang ka ha. Gikasab na sad si Dong Marlo. Lohod! Ma, Ay maayo kay ni Ana day ning may laki ni mong maguwang. Diin man kuno ka ha? ni duty ko, ma. Ni Jote? Di ba giingnan man ti ka nga ayaw pag Jote? Pila rahi? Naikwarta, ma, oh. Oh, Ika ni bahala, anak, ma. Para di maglabad imong os budget na to. pastilan bet ni mo ang bataa ka. Huwag man ka magsulti dayon, oy. Nahala sige lakaw na. Lakaw na paglungag ng daan dito kay mangumpra ko para panihapon nato. Ti, Nagmata pa si Deka? di ko makatug. Nga naman. Kung nauna lang ko ba? Yung nanin ko lang tani pirmi. O, si Bote mo ipasabot, Dong. Ang atong kinabuhi, di sama suban. Kung buto na naon, ikaw nakagraduate na unta ka sa college sa imong edad ron. Ako nakagraduate na po unta ko sa high school. Pero pirmi mo lang kung fourth year kay pirmi mo kung paapsino ni mama. Unsaon taman nga. Pobre ra man kita, Dong. Mama ko ganahe diriti. Gusto na ko nga mulayas din ni. Ikapoy na ko ni mama oy. Dong. Buiset! Ano naman si Mama? Ma? Mangano ka? Maupay nagnihit ang kwarta na wag tang pagyod. Unsa? Ahain man. Ambot lang. Wag ka ni mo bawi ah. Unsa? Ma, ako naman itong gihatag ni mo. Ano ba wiyon man ako? Unya hain man di ay. Hain man ha? Wa di dos kwarto. Hain mo di. Ha? Otrosad ka. Wag yung kay ayo. Ako? Oh! Sus, kung dili palang unta ka in hotel, no? Kung may nindot palang unta kang trabaho, dili, ginunta ta magkalisod karon. Ma, ayaw sa tingnas papa, anak. Ay, ayaw pagbuot ha. Wa kay katungod nga magbuot aning baya. Nahibaw man ko, anak. Na. Wa magikoy katungod aning baya. Ha? Wa bitaw. Ti, ano man mo ti? Kisa tinuod lang ako. Gikapoy na sige kong puyo aning bayas, tinuod lang. Ti, Unsa to? Gikapoy ka na? Nahala sige layas. Total dili man kumawili nimo kay dili man ka namo tinuod nga anak. Unsa? Sinagopra ka namo day. Maong wa kay luna aning panimaya. Hala sige layas. ako ma, sinagop ra ba sa ko ninyo? Ikaw pabilin ka kay ikaw ri anak namong papa nimo. Unsa? Unsa pa may gitanga-tanga nimo diha? Layas na. Aon sa may gusto nimo ha? Ako pa mo'y manghipo sa imong mga butang. Ay, kabala ka. Mulayas ko. Na. Ti, Sorry pa, Dong. Dili na ako kaya. Huwa ko'y lunaanin panimaya. Mulayas ko din Bisag asa, basta dili lang din Mira, ngano niya ka? Sir, pagyo ako, be. Unsa man na? Pwede gani lang ako matugog pila ka adlaw sa inyo. Ha? Ngano man? Nilayas na ko sa amo. Mira, Sir, please. Huwag ko lang katakanan. Himuha lang kong katabang, sir. Unya mo duty lang gihapon ko sa imong tindahan. Ayaw lang kong sildo sige. Pero temporary ra niya. Dili pwede nga magdugay ka og puyo din Kami ra ba yung duha sa kong igsuon ang nagpuyo din Pero puros may mga lalaki. Lain kita naon nga nakipuyo ka uban namo. Oh, sir. Salamat gid kaayo, sir. Sakto. Hapit ako mama nagluto.
O duty na ko sa tindahan ni Sir Julius man ani. Isa ka? Oh. Hi, sir. Ako di si Mira, sir. Ako mo i-stay in ninyo nga katabang. Kanusa lang. Wali ka kung may bawan eh. Gabi pa lang ko naabot, sir. Oh, mag-istorya kung mano'y bahay na ni. Hindi ko gustong may laing tao nga nagpuyo uban na mo. Pasensyahin lang yun nga akong igsuon, ha? Buutan man to. Oh, di lang siguro maayo ang pagmata mo nga inito ko. Niya, kung na siyang nakakita ni mo, o namin nagkaistorya. Okay na, sir. Way problema. Ako na gani mo yung nakahasol ninyo. Okay na, Mera. Mura na sa tika og anak. Mo nga, andam kong mutabang ni mo. Salamat, sir. Abli! Kadiyot lang, sir! Sorry, sir. Naglimpyo pa magud ko, maong wa ko makaabli dayon. Ano nang laak na masag ka, ha? Mao magoy tugo ni Sir Julius. Saan ka? Uyab ka sa kumagawan? Unsa? Sulti, Gustinor. Dili, sir, uy. Bata ba ngayon ka? Di ka angay ni Manoy. Sir. Mas angay ka din ako. Sir, buhi ko, sir. Saba. Sir, maluoy ka. Buhi ko. Ganahan na ba kung sa Sir. basta magpakiluoy. Sir. Pasagdi ko. Sir. Sir. Kinag-igod-ani man ako kinapuhi. Nalayo tuod ko sa mga pagpanagmalimaman na ako. Pero di asa ko napuntas demonyo. Dili na ko gusto mausman pa ni. Ako siyang isumbong ni Sir Julius. Akong ikiha yung manghod. Mori ang akong gikadukan. Sir. Maing tao nga akong manghod. Pero mabuang ang iyang utok kung makainom siya. Ug nahibaw ko, ginabuhat ng tunay at tungod kay hubog siya. Pero dili na rason, sir. Nahibaw ko. Mira, katagi ko og chance nga makabawi ni mo. Ayaw lang ikiha nga akong manghod. Sir. Oh, naanay na abot. Kinsa man karon. Si Sir Julius ka o si Sir Jefferson. Malok naman hinuon ko. Nervyoso na ko din. Dili na ko gusto magkawas. Diyos ko, ayaw yung taon kong pasagdi. Mira, Oh, katog maday ko. Mira, mga una. Oh, sir. Oh. Kung sa may gisigihan ni mo, Glingi, nangita ka ni Jefferson? Sir. Ayaw gadlok. Ipabakasyon una na ko siya sa probinsya. Salamat, sir. Pero dili hangtod-hangtod adto dito. Pila ra siya kabuan dito. Na ako'y importanteng isulti. Unsa man na, sir? Dili ba nga mingon man ko nimo nga mamawi ko nimo basta dili lang nimo ikiha nga akong igsuon. Oh, sir. Hatagan ti ka og bag-ong kinabuhi. Ha? Palargahon ti ka sa lang nasod. Ako'y bahala sa tanan. Laing nasod? Oh, kauno na. Then, mag-istorya ta og tiwas iguman. Okay, sir. So, may kinanglan kang eskwelahan o nagkamular ka. Asa man di kumular ka, sir? Sa Japan, mag-OFW na ka dito. Japan? Oh, sa Japan. Dito mas maayong imong income. O kung masugutan ka, dako na unya kayo kalahian ang imong kinabuhi kumpara sa imong kinabuhi sa niya kapadines Pilipinas. Pwede ako na ning huna-hunaon, sir? Nala sige. Huna-huna og maayo. Japan. Unya, ako nung usa. Makaya pa ka na ako. Hinuon, unsa may kawilihan na ako. Ngawa naman ko'y pamilya. Og usa pa, anad ko og trabaho. Mag dili ko mahadlok kunin sa'yo akong trabaho dito. Sige, dawaton ako. Konsultihan si Sir Julius sa akong desisyon. Sakto. Sakto ka ng imong desisyon, Mira. Dili ko gusto nga, ingon ani na lang ko hangtod sa hangtod, sir. Og, naana magid ka nga, mo'y mo gasto.
Dili na lang din ako usikan. Sakto gina. Oh, sige. Lihokon din nato ang angay nimong lihokon. O samtang ni Apakas Pinas, samtang nagpaabot pa tao employer nimo, padayon lang una og trabaho sa tindahan. Okay? Sige, sir. Wa pa man kaya po'y tawagikan sa agency. Ate Mira, Dong? Dong, nagunsa man ka din eh. gusto na kong makakita ni mo, te. O gusto kong mangutanan ni mo kung nasuko ka ba na ako. Dong Marlo. Sorry, tiya, kung pwede palang unta kung muuban ni mo. Dong, di sa gamay wa ko'y kasuko ni mo. Para na ako, igsoon gihapon ti ka. Ti. Pero, ayun na ni Gus ba nga mukalit lang kag anhi ha. Kay basin o makitaan ka ni mama. Dili ko gusto mabunalan ka. Kasabot. O, te. Sabi ninawag. Number aman. Dili ba kaniyang agency, no? Hello? Kinsa ni palihog? Unsa? Gitawagan na ka sa agency? Oh, sir. Makalargahan ako. Mayo hinoon. Congrats, Daimera. Salamat, sir. Okay na ni. Nakapanghipos na ko sa tanan ako mga butang. Andam na ko malarga, ugma. Oh, si Papa. Nagsigi palagi hapon siya panawag na ako. Wala ko mo reply niya sa kanya nilayas ko sa bahay. Kanahibaw ko nga, malumoy dayon akong kasing-kasing kong si Papa na akong kastorya. Pero, mularga na ko. Dili sa siguro maayo nga dili ko mapahibaw niya. Dako sa kong utang kabubuton nila. Ay, ako na lang tubakon. Nak, salamat kay nito bagyo tao ka. Nabisi lang ko pa. Ain ka man ron, ha? Asa ka man nagpuyo? Ingod si Dong Marlo nga naa ko no kagihapon nagtrabaho sa imong gitrabahuan sa una. Sa ato ka, ni Araday ka doon sa ato. Pa, Nak, kimingaw na kayo minimo. Uli na lang din rin, nak. o niya sa mama. Pasag din na lang na si mama ni mo. Pa, dili ko niyo tinuod nga anak ni mama. Wa na ko'y luna diha. Dili na lang ko mamugos akong kaugalingon diha pa. Nak, masakit ko sa kasing-kasing kun di ka mo balik ko puyo diri sa ato. Pa, Maluoy ka, Mira, nak. sorry pa. Pero dili na pwede. Sukad gani pahawa ko diha. Sukad gani hibawan ako nga dili ka mo nga akong tinuod nga mga ginikanan. Kinahanglan ako maning kamot nga ako ra. Nak, Pasaylo ako pa. Bye. Kasakit sa kong dugkan nga naminaw ni Papa. Sorry pa. Naku kong utang kabubuton ninyo. Pero bisagod sa oras itong balibalis kaliputan. Dilikit ka mo nga akong mga ginikanan. Hindi na lang ko. Sige, sir. Salamat kayo sa paghatod di mo na ako, sir, ha? Way sa pa yan. Og, ani-aliyo. Doa ta kini. Imo ni. Ha? Uy. Unsa man ning suot sa sobre, sir? Extra money ni mo kini. Og ikaw na bahala niya na. Salamat, sir. Hi! Welcome sa Japan. Thank you. Ako din si Jobel. Ako may kauban nimo dinhi sa room. Mira sa day ko. Nahibaw ko si mong pangan, uy. Gisultihan naming daan sa imong pangan. Mausad bitaw nga, nahibaw na kong daan nga Bisaya ka. Tanaw na ko mawawon ka. Ayaw pag uwaw ha. Pilaragot ang mga Pinoy diri. Kita rin maglinabanay dinhi. Salamat, ha? Og since ikaw man may bag-o dinhi, ako may bahala nimo. Thank you, Jobel. Di mo ko katugoy. Ingon ani din kami nga din o nabaguhan lang kit ko. Maayo kani kay naa si Jobel. Buotan kayo siya. Nya, maayo kayo sa tagad nako. Maayo ang tagdili mausap yung pagtagad nako, no? Natug na baka siya. Akong tanahon. Uy, hala, uwa man din siya diri sa iyang higdaanan. Hay mo ditong babayan na. Basta di nga lig dati kipalit si Jobel. Kito ka napit ko. Ay, batog din ako. Kaya, sagot na akong duty ugma. Oh, you can call me Mr. Galazero. I manage this laundry shop. My brother is the owner. Okay, Mr. Kanashiro. So, you already know what your responsibilities are in this job, correct? Yes, sir. Good. Now, good work. Okay, sir. Kumusta man imong pagtrabaho niya?
Okay naman, sir. Mga maayo naman ako mga kauban. Maayo ginoon. Unta, ikaw na para makabawi ko sa kong igsoon di animo, Mira. Sir, please. Dili na lang nato hisgutan. Ako na naggibilin diha sa Pilipinas. Diri sa Japan. Bago na nga akong kinabuhi. Nakasabot ko. Ang puri ay, niadtoy mong manghod sa tindahan o nangita nimo. Unya, sir. Akong ingnan nga, wala ka magtrabaho na ako kay tilar ka na ka sa Japan. Unsa? Wagit ko mahimo ang dangan ay bawas dong Marlo. Nakasiguro kung hiubos gito na ako. Ako lang itang tawagan, ugma. Di man matubag. Nahiubos gito siya na ako. Si Papa. Sigurado kong nahibaw na sa to. Musulti mo gito siya ni Papa. Si Papa nila akong tawagan. Wasa siya mag-online. Wala gid ko lang choice, Ani. Tawagan ako sa Mama. Ganong nanawag man ka? Ma, gusto lang unta ko makikstorya ni Papa. Pagka-animog naong, no? Na-hospital ang imong amahan tungod di mo, niya gusto ka makikistorya. Unsa bang ka? Gusto gid imong tiwasan ang imong amahan? Gusto kang mamatay sis kagool, ha? Nga naman, Ma. O sa man na hitabo ni Papa. Wala kay labot. Kay dili ka makatabang sa among problema. Labi na gining bayranan sa ospital ni Papa nimo. Ayaw ka bala ka, Ma. Magpadako. Pilaman. Oh. Pila, oy! Mag-istorya lang unya ta, anak, Ma. Sa pagkakaroon, paistoryahaon ako ni Papa. Unya na. Natuo pa. Tawagan lang unya, tika. Ma. Day, mo out na ko. Ikaw? Mo-overtime lang sa ako, Day. Pwede naman ko doon ingon si Mr. Kanashiro. Oo, pwede bitaw. Unya, una lang ko nimo. Sige, Day. Amping. Okay, amping sad. Tiwasan na sa din ako pamilang ubang mga bedsheet. Oh. Nagpadumi si Mr. Kanashiro. Mo-greet ko. Konbawa, Kanashiro-san. Oh, ako taga. Iko naman siya ni Agi sa kutubangan. Nga naman to siya. Margisapot man. Oh, hala. Uy, nga naman ron siya. Kakuyaw ba? Makalit pala siya syagit. O sa kay buhaton na ako. Nahilom naman sa tinuon. At doon ka na ako. Di na lang, uy. Dili lang ko manghilabot. Ako niya mapahimungtan dito. Mo-out na lang ko. Mao ba? Nahadlo ka ni Mr. Kanashiro? Oh, ingon anak kita siya. Medyo striktohon. Unya, dili kayo hinagad. Pero maayo man na siyang tao, day. Pag-ana dalang gid anak niya. Dili man na siya mangunsagod. Noon, sad. Focus na lang sa imong trabaho. Og ayaw pang hilabot para way problema. Okay? Okay. Nakadawat ako sa akong sweldo. Magpadaan ako ni Mama. Ay, bahala na. Basta masiguro lang na akong kahimtang ni Papa. Nak, okay na ko. Ayaw ka balakan ako. Naibawagit ko nga dili ka okay pa. Nang luspad mang gani ka, oh. Nag-uula ko, pag-ibaw na ko nga nilar ka day ka na. Nga mo magkamagsulti. Di nagyuday, babe, tati para rin. Pa, naibawagit ka nga importante kaayo ka para na ako. Kamong duha si Dong Marlo. Maong please pa. Paayo na in town, ha? Mira, anak. Ay, padadin na lang ni kwartas papa nimo para maayo ni siya. Naluya na taon kayo. Week na taon kay ning amahan nimo. Week na baya ni kasing-kasing. Luoy, nagitaon kayo. Ma. Ay, kaya kayo na di mo. Dako na kong kagsweldo diha. Sige lang. Ako rin bahala ni mo pa. Ha? Mo overtime gapon ka? Oh, kailangan ko makatigumkod. Nahala, Siki. Onya, una nasad ko nimo ha. Bye. Bye, Day. Hapit ako mahuman o piloan ni mga sinina. Mamilo ko og laing nasang batch sa mga sinina. Mangihi sa kubi. Kaya una na gid ako, eh. Ay, salamat. Uy, unsa may panapton din, hi? Uy, hala. Dili ka ni labhon nun. Puti ra ba? Saan ning po, ha? Dugo? Anong naman ni dugo? Nangurog ko.
Mugawas na lang ko. Magdali ko. Mira? Okay na ka? Jubel, niya palagi ka. Ah, naay nahibilin. Mao nga kong balikon. Tay pa, nga naman ka. Nang luspad lagi ka. Mura makagdaga kita gungo. Jubel, nakinikitan nga panapton dito sa may putahan sa CR. Ha? Mao ba? Patanawa ko na ko. Dali, tanawa. Hain man. Diara ay... Jubel! Di ba giingnan man ti ka nga ayaw panghilabot para way problema? Ako, Maunay dangatan sa mga taong hilabtanon. Dili mo ko manghilabot. Akong tawagan si Kanashiro. Diha lang ka. Aray, sakit sa ko. Han, Nalipong ko. Han, kitawag niya ka si Mr. Kanashiro. Come here as soon as possible. Ginoo ko. Kinahanglan makaikyas ko. Naibang ko. Ako siyang puspusan. Ano ko yung pansi? Kinahanglan makapalayo ko ng lugar. Magdali kong panghipos ako mga butang. Huwag dali na ako mabalik din eh. Bahala nag-asa ko maabot. Oh, Ginoo ko. Kinsa makarong nanupok. Si Mr. Kanashiro kaharon. Or si Jubel. Kinahanglan mga andam ko. Kinahanglan na ako'y mabitbit. Huwag nagilain. Kanina lang yung vacuum cleaner. Kinala mo akong ihapa kung makinaunsa. Oh, Mira? Ken! Okay na ka? Nakabantay mo kunin mo nga nagdali-dali kag suit sa apartment. Oh, nakadugo imo. Si Jubel bang nabuhatan na? Nga nahibaw man ka. Daan pagit ko. Tara, uban ako. Ha? Asa mo ko ni mo doon? Bago ko nga wakisalig na ko. Kay di tasuod. Pero ako rin makatabang ni mo karon. Dali. Sige. Di nila una kaskipuyan sa kong igsoon. Lisod na mubalik pa ka dito. Ken, unsa din nahita po? Di pa dugay. Nakadungog ko ni Jubel og ni Mr. Kanashiro nga nagstorya. Pero may mag-away si Mr. Kanashiro og ang iya igsoon. Ang tag-iya gyud sa laundry shop. O niya? Nakadungog ko nga doon na sila daw tang plano para maangko na gyud ni Mr. Kanashiro ang laundry shop. Kinuo ko. Paway sa, ha? Paway sa ka og palihog lang. Ay, palit dito. Manawag lang unya kanimo kung unsay balita dito. Wa pagid manawag si Ken ako. Unsa na kay nahitabo dito? Nganong nahitabo man ni? Nganong ako pa maginatimingan nga makakita sa panapton nga naito ko? Si Ken na siguro ni. Siya cute. Hello? Mira, wala nang igsuon ni Mr. Kanashiro. Patay na. Kinuo ko. Basin og itong dugo ang naas panapton. Sakto ka. Ug ikaw may ilang ipasangin lang nga mo'y nagpatay kay andang mamuit ni si Jubel. Unsa? Ken, sa may akong buhaton. Mapriso na ba ko, ani? Ako kay ba, Mira? Sorry, pero di ko suhito sa balao din sa Japan. Kinuo ko. Basta ikaw pagtago lang sa autopsy mo. Magampo lang tayo nga. Di na nang maabot sa mga polis. Ken, tabangi ko, please. Dili ko gusto mapriso. Ako nang usa dinis kipuyan sa igsuon ni Ken. Ako kay bawat siya akong buhaton. Dili sad pwede nga ingon ani na lang ko hangtod sa hangtod. Oh, si Dong Marlo. Hello, Dong? Hello, Ti. Ti Paulina. Ambi na. Ari si
auntie man din na nimo imong kastorya. Uy, hello, Day, Mira. Oh, ma, ang ano man to si Dong Marlo? Ay, lalain, kay wa man palitis kang gustong sapatos. Uwa din mo hatagi, ma? Ay, unsa pa may ihatag na ako nga mahurot pa man imong ipada para bayad sa ospital ni Papa nimo. Unya, ang tambal pa niya. Kuwang ramang gani ng ipada nimo. Shh, ayaw na yun na pagsikigsamok diha. Nak, tabangi taon si Papa nimo, nak, ha? Basig dili na ka makaabot, inig uli niya kung magkuwang-kuwang niyang tambal. Sige, ma. Magpadalang uni ako. Asa man ko kwartaan eh. Ngawa naman ko'y trabaho. Panya nagsige pagit kong tago din eh. Mira, Oh, Kuya Louie? kay baw ka mo ati manug bata? Oh, nga naman kuya. Nanangita og babysitter. Temporary lang. Pero, ingon si Ken nga, mas maayo ang magtago lang ko din eh, kuya. Delikado mong kong magawas ko. Unya, ay kung na nga magsigin lang ka og tago din hangtod sa hangtod. Kuya Louie, Saman, mahalok mag kong magawas, kuya. ay kabala ka. Namo ko'y skinan. Atod kuha ka na ako. Magyara man ako ang ila padung sa trabahoan. Unya, mga Pinoy resad ang imong amo. Sige, kuya. Kinakailangan sige kong trabaho. O, sige ha. Ako sultihan nga. Okay ka ha? Sige, salamat, kuya. Ang trabaho nimo kay magatiman ra ka sa mga bata kung man duty namin ni sir nimo. Okay, ma'am. Atiman na lang og tarong ang mga bata, ha? Og safe lang ang among mga anak. Wa gid tay problema ni ana. Oh, ma'am. What's your name? I'm your nanny, Mira. Nice to meet you. I'm Lexi. Nice to meet you too, Lexi. You wanna play with me, Nanny Mia? Sure. Mira, thank you so much. Ngano, ma'am? Nakaayon ka ay mi sa imong pagatiman sa mga bata. O ganahan kaayo sila nimo. Labi na gyud si Lexi. Gibuhatan ako kong trabaho, ma'am. O hilig sa gid kog bata. Okay na ba nimo? Kung himuon na lang ka na mo permanent nga yaya sa mga bata? Ma'am, kuan man good, naay problema. Nahibaw ko kung unsay problema. O gusto kong makatabang nimo. Ma'am. Bali, mauli man mi og Pinas next year. Basi na pwede ka namong makuha nga yaya sa mga bata kung mauli na pud unya ka. Pero, no pressure ha? So, tilang unya ko kung unsay desisyon nimo. Anugon kung di na mo dawaton? Ay, mauli ki, uy. Pero, wa pa gani ko kay bawas akong status din eh. Wa pa balita nilang Mr. Kanashiro. Wa naman siya kung makadungog o balita kung unsay ilang plano batok nimo. Siya, Jubal. Karon pa gani siya nanawag sukat. Unsa makituyo ani niya? Hello? Mira. Jubal, please. Wa ko'y gibuhat. Ang dangi na in taon ko ninyo. Wa pa may gibuhat ni Kanashiro. Kung gusto kag malinaon nga kinabuhi, sige, ihatag na namon nimo. Pero siguro nga mauli ka sa Pinas. Kay once nga makitaan ka namo, dili gyud ka magmahay sa among buhaton nimo. Sige. Buhaton ko na. Sure na gid ka nga muli ka? Okay. Kung kasama ko naman di ako mahiaguman din sa laing nasod. Mas maayo pag mupaulit na ako sa Pinas. Sorry, Mira, nga wadi ko yung matabang, ha? Ego na mong natabang na ako. Og salamat kaayo, Ken.
Mulahos ka sa bayan. Gusto ko makigstorya og una ni Dong Marlo. Una ko mo ato ni Papa sa ospital. Kana. Sige, pag-exercise gyud og maayo kana. Very good, very good. Ay, si kutas-kutas, good. Pa? Nakagawas ka na din sa ospital? Mira, nak? Oh, kanusa ka lang na uli. Kanusa ka na nakagawas sa ospital? Dugay naman. Ay, Wa din ni ay mo pastilan. Haskag limuta, gid na akong pahibaw ni mo. Oy, Daimira. Ay, unsaon nga na busy man kong atiman ni Papa ni mo, good. Dugay na nakagawa si Papa sa ospital, ti. Katong nanawag ko ni mo. Mamtato akong isulti, pero ipapagan ko ni Mama. Ay, Sa ato pa? Kato mga kwarta nga gipadana ko ni mo, ma? Nga ingon ni mo para bayad sa ospital kay kada adlaw na ay bayad tungod sa pagka-admit ni Papa. Dili nito tinuod? Di gud, ti. Marlo, saba. Kapingan ni mo, maoy? Sobra naman sa napagkanaong ni mo kwarta? Ayaw kong ingnaana, ha? Kay tinuod gid bitaw. Naumagit kang kwarta. O gigamit lang ko ni mo. Pero sakto na. Dili na ko magpadaan ni mo. Bahala na mo sa inyong kinabuhi. Kasakit sa akong dukan. Kinahanglan ako buhian si Papa o si Dong Marlo. Tungod ni Mama. Balik na sad ko kung sama ko sa una. Mangita akong trabaho. Kumusta naman ka niya? Nia, naningkamot gihapon. To, day. Hibaw ba ka nga, nagsigi ba kaya pagpaabot si Miriam sa imong desisyon? Ha? Katong inahan sa mga bata ang akong gibantayan? Oo. Bisag pila na kabuan ang nilabay, pero ikaw paghihapon ang ilang ipangita. Muli na sila sa Pilipinas sunod buwan. Naapaman ko yung number niya. Ako na siyang tawagan. Ay, salamat din taon kay nanawag na cute ka. Sorry kaayo, ma'am. Naay mga kakulian sa kong pag-uli, good? Okay ra. So, ang akong offer ni mo, unsa man, mudawat ka, Mira? Sige, ma'am. Nadool naman sa nako ang mga bata. Maong, dili ko mo balibad si mong offer. Salamat.